Kumusta na ito magkaposo ang preparation sa Mandaue City Police Office ning nagkaduol na nga paghandom sa Todos los Santos o sa adlaw sa mga kalag. Ano na live update si Nico Serino. Nico? Yes, Bob, usa ka semana sa di pa gikalauman nga pagdagsa sa mga tao sa mga menteryo alang sa adlaw sa mga minatay nangandam ng daan ang kapulisan. Naghimo og coordination meeting karong hapon ang kadagkuan sa Mandaue City Police Office agi og preparasyon nila sa kalag-kalag nga isaulog sa atong makaigsuunan sunod semana. Sa nasabutan sa kapulisan sugod sa Oktubre 31 himuon ang deployment sa ilang mga personnel sa strategic nga mga areas, mga bus ug seaports sa Dakbayan ug ilabi na gyud sa mga sementeryo sa Mandaue. Dunay 7 ka mga sementeryo sa Dakbayan nga mao ibantayan sa kapulisan, lakip na ang labing dako nga pampubliko nga Roman Catholic Cemetery sa Dakbayan sa Mandaue. Gibutyag ni Police Major Mercy Villaro ang tigpamaba sa Mandaue City Police Office nga dunay kapin sa 200 ka mga pulis nga mubantay alang sa seguridad ug kahapsay ug kalinaw sa Dakbayan sa maong kalihukan og seremonyas. Apan pun-an kini sa kapin 200 sab ka mga force multipliers, sumuabot na sa 500 tanan ang mga personnel, mga tao nga motabang sa pagbantay o pagmintinar sa kahapsay o kalinaw sa syudad alang ning maong mga adlaw. Sa 31 pa kasugdan ang deployment sa personnel sa mga pulis, mga barangay tanods ug uban pa nga mga force multipliers aron mobantay sa mga samang ug sa tanan nga mga places of convergence sa Dakbayan, mga malls ug mga ubang establishmento, ingon man ang mga terminal o seaports nga nahimutang sa jurisdiction sa Mandaue City Police Office. Samtang sa pikas bahin ba, anya kita karon mahimutang dinhi sa Police Station 2 sa Dakbayan sa Sugbo, kundi ini mga orasan nagpaabot ta sa gikatakda nga pag-abot dinhi sa Police Station tungod kay nadakpan man gyud bag-uhay lang ang katong mayor kung imong hinduman katong balita kaganihan nato ang mayor sa lungsod sa Clarin sa Misamis Occidental nga gireklamo kini siya sa usa ka massage therapist, gumikan ni siya sa gikataho nga pagkulata sa usa ka spa attendant dinhi sa Osmeña Boulevard. Karon lang yung hapon nadakpan ang mayor, si Mayor David Navarro, samtang paingon kuno ni siya nga mularga sa iyang flight paingon sa kauluhan dito ni sa Mactan Airport na aresto ang mayor. Nini mga orasa nakadawat og kumpirmasyon gikan kang Lieutenant Colonel Maria Aurora Rayos ang tigpamaba sa Police Regional Office 7 nga gidala na sa Cebu City Prosecutor's Office aron ma-inquest si Mayor Navarro. Nagpaabot sabta katakda nga dalhon sa siya diri kundiin siya kasamtangan nga i-detain tungod kay gaganiha man gyud na may reklamante kadto si John Philip Dueñas, ang massage attendant nga may reklamo nga gikulata sa mayor human gikatahong wa makuha niini ang iyang gi-request sa ilang establishmento. Nagpaabot pa ta dinhi sa Police Station 2 sa gikatakda nga pag-abot sa kapulisan nga maghatod sa mayor gikan dito sa prosecutor's office kundiin siya kasamtangan nga gi-inquest nining mga orasa. Bob. Thank you so much, Nico Serino, sa imong live report.